Lunes na pod bay. So niniri. Sunset. Lunes na pod bay nya. Dungay ko ni bango nya na koy deadline karon, paksit na sad ko. Anyway, bas ko ani. Padong ko kang Naughty Nuts. Naughty Nuts ang pangalan. Bisaya pod ni naghimo siya tuna pa nga. So padong nako lami kini panihapon nun tuna pa nga. Yeah. Sunset over there, man. So bay, gikan na ko ila ka Naughty Nuts, nagpalit kog kanang kuan, kanang sinugba nga panga. Nya, dara ang panga. Humot kay bay, humot kayo sa inyo lahan ako mukaon karon pero mo drive po ko pauli na pa ko hapiton. Nipalit kog kanang kuan, wala man focus. Nipalit pa kog kanang sa to gani kanang sige kana na budbud sa kaila ka Christian, sumad ko kaila ka Christian karon. Let's go. Nakalimot kog dala sa akong camera ngadto sila ka Naughty Nuts pero pay sa kayo okay kay mga auto ngadto ba mga Honda. Pero lamig yung kayo. Humot kayo bay, humot daog at paksit yun ng BM maski duhar mi kabuok. Pahak gini ba. Before tani kanang kanon ato sa ning picturean. Tara. Salmon. Before tani kanon ato sa ning picturean bay. Sumuni siya ang tuna pa nga. Sige, picture lang tayo para makaon na. Namiyagis tuna oh. Awa, nanay, kuan. Kanang food handling? Kuan, kanang singa na ni. Kalimutos pangan, kanang budbud. Nay budbud, budbud niya. Tuna pa nga, tara. So, sige pangutan na diya, mga una ta. So salamat day guys sa mga kuan, sa mga nag-supply og food do nagka-issue nga rin sa groups kay na ako ni reklamo or nitugan sa council regarding sa foods nga way handling. Pandemic ron kinahanglan mamaliga sila, kinahanglan sa ko makakaawog mga food ngayon ani. So ayaw ko nyo barawa katong nitugan. Kus nito na ko yung mga bugan. Sige. Muna siya to all the students out there nga kanang nag-make of initiative nga maglutog pagkaon. PM is the key. Padayon, let's go. And I lang takon yung hiluigon sa ha pero I trust you guys. Let's do this. And yeah. Oh, next weekend magkuha pa di ko kanang kuan embutido kang ate dito sa Canterbury. So yeah, fighter kayo. Lord, mga ano to Lord? Busog pa siya. Ako lang siya makaon. Yes. Salamat again sa tune. Bye.